Aw manuhik, uy, biting tuhi ka. Hello, maayong gabi sa inyong tanan din ha. Uy, Mads, mayong gabi sad ang, uy, si Mads Anzi man di ay ni, oh. Ako ra isa din ni, uy. Uy, kauban. Kung may ato, ani nga, nitawag man lagi. Uy. Kanang na ako'y nadakop ba nga langgam, nga puwerteng kataasag sungo. Abot sa Pikas Baryo. Ano ba, Mads? Ani, uy. Medyo lain na ba, basta taas ug sungo. Aw, lain, uy. Uy, medyo ako'y nakulbaan na imong istorya, uy. Uy, unsa may gibuhat nimo din, ha? Uy. Kaning mahadlok manggod kog duol kay basin matuhikan ko. Ayaw, kumpiyansa. Kay delikado na ba? Kay tingalig matuhikan ka. O matuhikan, uy. Kayo ba yung kabalog kung saan nakaklase nga langgam? Kung saan man nakaklase nga langgam? Tanawa daw, bi. Uy. Mura siya tamsi, tambok nga siksi. Pero mura pud siya kuan, Philippine Eagle. Tingalig Philippine Eagle dun na, Mads. No? Kay taas man kagsungo. Medyo duda ko, Philippine Eagle na. Beto dong klarohon, bi, asa man, bi? Medyo duda ko, ani ba? Tanawa ragud ni ninyo be kung Philippine Eagle bagyod ni. Uy. No, atong klarohon. Ibalan nga na itong asa na itong nadalhon. Ipakita ko no, bi, uy. Unsa ka na klase nga langgam? No, doon na siya pagkataas og sungo. Sa akong tanaw, kung ako masayip, murag igol, murag pugtamsi. Unsa man yun ni, uy. Klaro ako no, bi, sa pikas ko no, video himads, bi. Medyo di maklaro ba? O dili, uy. Okay na, Mads, kay medyo klaro. Pati hayaga, hayag, uy. Anak, Mads, no? Sa akong tanaw, kung ako masayop, murag yung sag igol. Igol, uy. Pero duda po ko, mura po siyang pirok-pirok. Pero, di ba kita sigurado, anak, kayo man tama suwito. Ani. Ang maayo, i-turn over na lang na, Mads. I-turn over, uy. Kanang mangutana ko ba, asa man nato ni i-turn over? Pwede ra siguro ni sa prisuhan, no? Or ako na lang ni ipagbasok ng langgaman eh. Dito na ihatag sa DNR. DNR, uy, kung ako masayop. Ay, murag, sa akong duda, ilag yun ang trabaho, sila may suwituan na. Dito, DNR, uy. Suwaye lang, Mads. Armakuan po nila ba? Makita nila lang, unsa yun ang klase nga langgam. Mayo niyo kay mas nanay ko. Ipakita ko nung nanay, unsa yun ang langgam. Mayas nanay, kidugay nas kalihukan. Ay, kuan man na siya. Unsa ka na langgama? Dili man na Philippine Eagle. Kay pangit, maot man kayo nagnawang. Kuan man na siya. Langga man na siya sa dagat. Yung lupa niya na inig kagabi ira. Nga makita ni mo na siya kasagara sa kuan, punuan sa lubi. Wala lang ka maday ko sa dagat. Wala naman si turnover na lang na, uy. Ay, medyo delikado na ba? Tingaling ikaw maipit, ana. Maipit, uy. Kasi matuhikan pa nung kadiha na, disgrasya na. Nating di malasa. Manuhik day na siyag mata. Manuhik, uy. Piting tuhika. Hadluka ba kayo ani langgama, uy?